Unsa man ang mga mahitabo sa dili pa matapos ang kalibutan? Haduol na ba ang pagbalik ni Hesus? Unsa man ang mga kinahanglan natong himuon kung moabot na kini? Welcome sa Bible PowerPoint channel nga pinaagi niini atong mahibaluan ang 8 katimaan sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Nining takna ato daygon ang Dios labaw sa tanan tungod sa iyang dako nga pagigugma alang kanato og nagahatag kanato og paglaom. Salamat usab sa inyong buhi nga pagsuporta sa atong channel og ako nagahinaot nga padayon kamo sa pag-share og pag-subscribe kay pinaagi niini kamo makasuporta sa pagkuyanap sa maayong balita. Sige ng Hesus nga nagasaad kanatong tanan nga mobalik siya sa ikaduha aron sa pagkuha sa mga linuwas. Samtang si Kristo nakig-istorya ngadto kang Juan Revelador. Si Kristo nagasulti sa tulo ka higayon nga mobalik siya pag-usab sa dili madugay. Sa pinadayag 22:7 o ganiya karon, moanhi ako sa madali, bulahan na nagabantay sa mga pulong sa tagna nining basahona. Sa bersikulo 12, aniya karon, muanhi ako sa madali, og ang akong balos, uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa, sumala sa iyang buhat. Sa bersikulo 20, ang nagapamatuod niining mga butanga, nagaingon, oo, muanhi ako sa madali. Amen. Umari ka, Ginoong Hesus. Sumala sa atong gibasa, walay duha-duha nga siya mobalik pag-usab. Kini naghatag usab kanato og paglaom. Unsa man ang mga timaan o mga ilhanan sa dili pa siya mobalik. Kini gipangutana na daan sa mga apostoles kang Kristo sumala sa Mateo 24 bersikulo 3, isulti kanamo anus kining mga butanga mahitabo. Ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. Ang konteksto niini nga kapitulo adunay dual application mahitungod sa pagkagunob sa Jerusalem o sa katapusan sa kalibutan. Sa panahon sa 70 AD, naggunob ang Jerusalem pinaagi sa mga kamot sa Romano, apan ang mga ilhanan nga gisulti ni Ginoong Hesus mahitungod sa katapusan sa kalibutan, moabot pa lamang sa umalabot nga mga panahon. Apan dili nato makita nga si Kristo wala nagdugay-dugay sa iyang pagtubag niining mga pangutanaha. Iya kini dayong gihatagan og pagtagad kay pinaagi niini ang tagna sa Biblia muhayag sa atong mga pananaw ug mas mosalig kita sa pagkamatinud-anon sa propesiya sa balaan nga kasulatan. Mga higala, ato usahon ang mga ilhanan sumala sa giingon ni Ginoong Hesus. Una, ilhanan diha sa relihiyon. Alang sa kasayuran, ang unang gisgutan ni Hesus nga ilhanan, mabasa nato sa Mateo 24 bersikulo 4 hangtod sa 5. Og sa mitubag si Hesus nagingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo papasalaagon ni bisan kinsa. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan sa pagingon, ako mao si Kristo og magapasalaag sa kadaghanan. Nining naghinapos nga panahon, adunay daghan nga milutaw nga mga relihiyon ug mga sekta ug nagkalenlain ang mga gituohan. Kini usa lamang katimaan nga dili tanan nagdala sa kamatuoran. Sumala sa gisulti sa atong gibasa nga daghan ang mga napasalaag sa bakakon nga Kristo ug propeta, usa lamang kini kadako nga pahimangno alang kanato nga kinahanglan magbasa kita sa Biblia sa insakto nga pagsabot aron dili kita mahisalaag. Si Satanas naningkamot sa pagpakita sa iyang pwersa ilabi na sa katapusan nga panahon kay nasayod naman siya nga hapit na siya matapos. Sumala sa pinadayag 12:9, siya nagalimbong sa tibuok nga kalibutan. Mao na nga sa katapusang panahon, gipahimangnuan kita ni Apostol Juan sa pag-ikmat. Sumala sa 1 Juan 4 bersikulo 1, mga hinigugma, dili ninyo pagtuuhan ang tanan nga espiritu, kundi sulayan ninyo ang mga espiritu kung iya bakin ni sa Dios. Kay daghang bakakon nga mga manalagna nga manungha sa kalibutan. Dili nato malimod nga daghan ang mga nagatudlo
ug sukwahi sa kamatuoran. Apan daw magpakita kini sa inyong atubangan daw kamatuoran. Mga higala, usa sa atong pinakadako nga taming mao ang balaan nga kasulatan ug mao kini ang basihanan sa atong pagtuo nga dili kita madala sa mga litag sa yawa ug atong mabasa kini sa Isaiah 8:20 ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kun sila dili man nagsulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Ikaduha nga ilhanan diha sa politikanhong pagkasumpaki. Si Kristo naglatag og kahibalo alang kanato aron na may baloan na nato nya sa dili pa siya mobalik adunay kasamok. Usa sa mga ilhanan mao ang gera sa lain-laing mga kanasuran nga gitagna dadaan sa Mateo 24 bersikulo 6 hangtod sa 7. Og makadungog kamo og mga gubat og mga dinungog-dungog sa mga gubat, magbantay nga dili kamo may mga lisang kay kinahanglan nga manghitabo kining tanang mga butanga. Apan dili pa mao ang katapusan, kay magatindog ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Kini nga tagna hayag kaayo nga atong nakita sa atong presente nga panahon pinaagi sa balita. Daghan ang mga tawo nga adunay kahadlok sa umalabot labi na sa nuclear war, gigigbana-bana nga matuman sa sunod nga panahon dinhi sa kalibutan. Apan si Kristo nagpadasig kanato nga dili kita angay mahadlok dinhi sa kalibutan nga walay kasiguruhan. Kay si Kristo mao ang atong tinuod nga paglaom og kasiguruhan. Usahay makahunaw na kita nga mangandam sa atong kaugalingong paningkamot. Apan si Kristo nagsaad kanato nga mosalig lamang kita kaniya. Ikatulo nga ilhanan sa ekonomiya. Naghisgot ang bersikulo 7 sa Mateo 24 nga adunay kagutom. At sa atong panahon, adunay ginabana nga 8 bilyones ka tawo sa kalibutan apan matod pa sa mga eksperto that 1/3 of the population karon ang miagig kagutom tungod sa kagabos ug walay pagkaon. Ang mga lugar diin adunay dako nya kalisod makita nato sama sa Africa, India ug uban pang mga giilang nga third world countries. Sa bersikulo 7 naghisgot niya human sa gira moabot ang kagutom. Sa panahon sa World War I o World War II, adunay pagkahugno sa ekonomiya tungod sa gera ug bisan sa atong presente nga panahon tungod sa gera sa Russia ug Ukraine adunay epekto sa ekonomiya sa tibuok nga kalibutan. Ikaapat nga ilhanan sa lain-laing mga sakit ug kamatay. Sa bersikulo 7 na pod, si Kristo nagingon og moabot ang mga gutom ug kamatay. Naghisgot ang Biblia og kamatay. Kung hubaron ta sa English mao ang pestilence, nya sa iyang biblical definition is plague. Matod pa sa Merriam Dictionary, ang pulong pestilence nagakahulugan og a contagious or infectious epidemic disease that virulent and devastating. Kini nagpasabot lamang nga sa ulahing mga adlaw adunay lain-laing mga sakit nga motungha labi na sa mga virus nga mikalas og daghang kinabuhi sulod sa pipila ka mga bulan. Bago lang kita nakasinati sa COVID-19 virus o kini nakapausab sa dagan sa atong kalibutan sulod sa pipila ka tuig. Nagpadasig kanato ang balaan nga kasulatan nga ayaw kamo kabalaka tungod kay kining tanan timaan lamang nga dili kita dinhi magpuyo kundi adunay Pinoy-anan nga giandam sa Dios alang nato didto sa kalangitan sa walay katapusan. Ikalima, ilhanan sa kinaiyahan. Sa pagpadayon sa gisulti ni Hesus sa iyang mga apostoles, naghisgot usab og linog. Ang bersikulo 7 nag-ingon og ang mga linog sa nagkalilaing mga dapit. Kini nagpasabot nga sa dili pa mobalik ang Ginoo, kini nga yuta pagayugon sa Dios. Matod pa sa gitagna ni Juan sa pinadayag 16:18. Og dihay mga kilat og mga tingog og mga dalugdog og dihay usa ka makusog nga linog nga wala pay ingon sukad nga may tawo sa yuta linog nga hilabihan kadako og hilabihan kakusog. Kini mao ang pagkausab sa dagan sa kinaiyahan ug mao kini ang climate change
Dinhi sumala sa bersikulo makita usab ang mga ilhanan sa kalangitan nga ato mabasa sa Lucas 21:25 ug aduna unyay mga ilhanan sa adlaw ug sa bulan ug sa mga bituon ug sa ibabaw sa yuta, kagul-anan sa mga nasod ug kalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug mga balod. Kini nga mga tagna nagakatuman sumala sa atong masaksihan sa balita ug telebisyon nga adunay mga kalamidad sa lain-laing mga lugar. Adunay baha, adunay bagyo, adunay sunog, alimpulos, pagbuto sa bulkan, landslide, linog, ug uban pang atong nasinatian. Matod pa sa research nga nagtaas ang gidaghanon sa mga kalamidad kumpara sa mga dekada, dili nato malikayan nga haduol na kita sa katapusan. Aduna sa ilhanan diya sa kalangitan nga atong basahon sa pinadayag 6 bersikulo 12 hangtod sa 14, nagaingon na Biblia, og nakita ko sa paghubad niya sa ikaunom kapatik ug ganiya karon miabot ang usa ka dakong linog ug ang adlaw miitom ingon sa sako nga buhok nga biste sa pagantos ug ang tibuok nga bulan nahimo nga ingon sa dugo ug ang bituon sa langit nangahulog sa yuta sama sa higira sa nagapulak sa iyang mga linghod nga igos kon ginayabyab sa usa ka makusog nga hangin ug ang langit gikuha ingon sa usa ka basahon nga nalukot ug ang tanan nga bukid ug kapupudan gipamalhin sa ilang mga dapit. Mga higala, sumala sa tong gibasa, andam bakita niini. Ako nagpadasig sa inyo nga andama ang inyong mga kaugalingon. Niining mga panahon na kay ang Dios mobalik sa dili madugay ug mao lamang kini ang makahatag kanato og kusog sa tanan nga kalisdanan. Ikaunom nga ilhanan diha sa pagpanlutos sa katawhan sa Dios. Si Kristo nagpasidaan na daan natong tanan nga moabot gihapon ang pagpanlutos sa mga matinumanon sa Ginoo. Matod pa sa atong mabasa sa gisulti ni Hesus sa Mateo 24 bersikulo 9, unya igatugyan kamo sa kalisdanan ug pagpatyon kamo ug pagadumtan kamo sa tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. Sa atong nasayran nya sa katapusan nya panahon, ang yawa naningkamot sa pagpakig-away sa mga taong balaan tungod kay nasayod naman siya nga hapit na siya matapos. Iya himuon ang tanan aron maluya ang mga matinud-anon kang Kristo Jesus. Pinaagi sa pagpasakit kanila. Gisulti sa pinadayag 12:17, ug ang dragon na puno sa kaligot-got batok sa babay ug miadto sa pagpakigubat batok sa uban sa iyang kaliwat nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Kining dragon nga si Satanas nakig-away sa mga katawhan sa Dios nga nagabantay sa sugo sa Dios og adunay pagpamatuod ni Hesus. Ako kamong gihangyo nga mamalig-on kay moabot ang panahon nga sulayan kita. Dagko nga mga pagsulay nga mohatag kanato kalisdanan. Hupdi lamang ang pagtuo og pagsalig nimo sa atong Dios. Ikapito nga ilhanan sa imoralidad. Ang mga tubag ni Kristo nakahanay ug apil na niini ang mga butang nga imoralidad sa tao sa katapusang panahon. Siya nagingon sa Mateo 24:12, ug tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw. Kining atong kalibutan hinay-hinay nga nahisama sa Sodoma ug Gomora. Diin ang paghimo ug kalaw-ayan normal na lamang. Nagsulti si Jesus na ini kay sa katapusan nga adlaw, daghan nga mga imoralidad nga gihimong normal sa atong sosyedad. Si Pablo naghatag og mga listahan sa mga kinaiya sa mga tao sa katapusang panahon. Atong mabasa kini sa 2 Timoteo 3 bersikulo 1 hangtod sa 5. Apan mahibaluan mo kini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga makalilisang nga panahon. Kay ang mga tao mamahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa ilang salapi, andakan, palabilabihon, mapasipadon, masukihon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan, walay gugma,
wa nga kinaiya, dili malukmay, tigbutang-butang, dili mapugnanon, mapintas, walay gugma sa maayo, mga mabudhion, mga gahig-ulo, hambugiro, may gugmaon sa kalingawan, labi pa kaysa pagigugma sa Dios. Nga nagabaton sa dagway sa pagkadiyosnon, apan nagdumili sila sa gahom niini. Magpahilayo ka usab gikan niini kanila. Ikawalo nga ilhanan sa pagkuyanap sa maayong balita. Sa 7 ka mga ilhanan, daw kini makapaluya kanato. Hapan sa ikawalo, kini makapadasig kanato tungod kay bisan pa sa mga kalisdanan nga moabot, ang kamatuoran mahimong magmadaogon nga mawali sa tibuok kalibutan. Kini gisaysay sa Mateo 24:14. Nag-ingon ang Biblia, og igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya mag-abot ang katapusan. Mahigala, ako nagahandom nga ikaw makahimo sa pagkat-on sa maayong balita diha kang Kristo Jesus ug kini magalig-on kanimo sa imong pagpaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Hinumduman nato nga kun moabot na kini nga mga hitabua. Si Kristo nag-ingon sa Mateo 24:33. Ingon usab kamo kun higkit-an ninyo kining tanang mga butanga hisayran nyo nga ang anak sa tao haduol na sa pultahan. Kining tanan nga atong nakita nga mga kalamidad ug mga makahadlok nga mga talan-awon kini sinugdanan lamang sa katapusan nga mga panahon. Ang Diyos nagaandam nga mobalik dinhi sa yuta ug siya nag-awhag kanimo nga mobalik diha sa iyang sabakan ug dawaton ang iya nga dakong gugma nga gihatag diha sa Kalbaryo sa krus. Pinaagi sa pagtugyan sa imo nga kaugalingon diha kaniya, imo nga madawat ang kasiguruhan sa kaluwasan. Hinaot nga aduna kamoy nasayran sa atong video karon og hinaot nga kini makapadasig kaninyo sa paghulat sa atong Ginoo ug manluluwas sa katapusan sa panahon. Mga higala, ayaw ninyo kalimti ang pagsuporta sa atong channel. Pinaagi sa pag-subscribe ug pag-share niini ngadto sa atong mga higala. Ayaw sab ninyo kalimti ang pag-click sa notification bell aron kanunay kamo nga updated sa atong mga videos nga ma-upload kada semana. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Salamat. Magkita kita sa sunod nga mga video.